morning mga bay. So karon mga bay maghimo ta og top speed sa ato ang bag-ong gikabit nga digital speedometer mga bay. So mo ni itong digital mga bay oh. Yan, so nakataod ba ta og voltmeter. So mo rin na daw nga gani mga bay din atong sensor na diri nakabutang sa atong sprocket, engine sprocket mga bay. So makita ninyo na oh. Narang magnet mga bayo para itong gamit nga sprocket is 15 ang engine and 14 ang atras dayon, atong ligid 70-80 atras dayon, 60-80 abante, Maxxis brand dayon, swing arm mura stock. So ato nang i-top speed mga bay para na ako'y mabasihan mga bay. Kaya na kaya ako maning ipa-refresh ang akong makina. So na ako'y ipang dunga gamay sa atong makina mga bay. So ulaton lang ninyo tong part. Kaya ako pa man po gitigum-tiguman para nga ako'y mga gamay nga sit up ani. Gamay ra pod. So para na ako'y makumpara. So ipakita sad nako sa inyo akong unsa ka nindot pud ang digital. So colorful ni mga bay, nakita naman nyo sa last video na to. So, ako na ning gipakita mga indicator ni kompleto ni ng gawas. Di na akong oras, wala na ako na-set akong oras mga bay. So first gear, naradre ang indicator sa gear. So ito try na mga bay. So normal position lang sa tao na. So diri sa akong gidadulaan. So let's go man. Normal position. So second gear abot og 103. Third gear 135, 36 pa gani ah. One 142, 144, 145, 146, 147, 148, 147, 148, baba na siya. So moray ang speed rin mga bay nga naka normal position. So 148 ang pinakakusog na niya. So balik ta. So tong balik mga bay normal position gyapon. Then try na to dapa gamay. Try na to siya dapa gamay mga bay pagbalik. Try na to dapa gamay pagbalik. So kanisa. So ang 35, 140, 140, kahunat kay na sakyanan mga bay. Okay kahunat ang pabalik mga bay kay na sakyanan. So dapaan na to pagbalik, gamay lang nga dapa pagbalik mga bay para nga makita na to ang kalainan niya. So balik, first gear. So pabalik, dapa na to pagbalik.
Tapos may sakyanan mga bay, buntag sayo pa. Kanang di na kayo dapa mga bay, normal lang. Kung sa kadali. Sayang mga bay, wala ko'y dalang kamera sa ay mount para babaw. 150, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 157, 157, 158, 159, 160. So 160 ra mga bay. So di ko sure kung nakita ba siya sa camera nga 160. Di ko sure mga bay kung nakita ba siya sa camera nga 160. So pabalik mga bay. Dahil rin siya makadapa mga bay ay medyo ang hangin manggod. 140 na kayo dre oh. Kung nakadapa 140. So kaning gasolinahanan rin mga bay oh, bantayanan kini dre mga bay na mga mukalit og tabok dre oh, tura oh. Kaya pa mag 150 dre. Kaya 151, 155, 156, 157, 157 ram pabalik. So more to yung top speed mga bay. Di lang ko sure kung nakita ninyo ang 160 o 157 pabalik. So at least nako'y kan mga bay mabasihan. Kaya nako'y bali i-upgrade ani gamay. Gamay ra. Nako'y i-upgrade ni gamay. Ayan na nako'y reveal mga bay. So ako mo gani sa ipa-refresh ako makina. Ipa-refresh na ako, pahinluan akong piston, dayon basta nakoy gamay nga mga i-upgrade ani. Kay kaning Raider G mga bay, lisod gid kay siya i-upgrade sa tinuod lang. So wala gid kay siya mga pisa. So wala jud kay mga idea kung unsaan ni. So nakita ra na ako ni, so i-try lang na ako. So kang Sir Chiboy ta kay siya ang ato ang nandan nga mekaniko. So siya po ang expert sa mga inani nga mga butang mga bay. So kanara ako ma-share mga bay. So wala na siguro ko'y lahi pa atong may share. So at least napakita na nato ang top speed niya, naka-digital siya mga bay. So kanara. So thank you sa tanan natong mga supporter mga bay. So happy na ta mag 5,000 followers, subscriber mga bay sa ato ang YouTube, din sa atong Facebook 2,000 plus na ta. So yes, kita-kits sa sunod mga bay.